Naalang ko i-share sa inyo mga igsuon. Year 2014, 2015, nailhan ako ang breast nga naa siya'y tibugol. So niabot ang higayon nga nagpa-doktor ko. Pero niingon jud ang doktor, sister, naa jud kay tibugol sa imuhang breast. Ang maayo ani para mailhan nato kung unsa ba ni o malignant or dili, kinahanglan siya i-biopsy. So niabot ang panahon nga kanang wala jud ko nagpa-biopsy kay tungod kanang mahadlok lagi ka, basig kanang ma-trigger lagi daw ang imuhang sakit kay sa panahon nga tuslokon dagdagom ang imuhang kanang germs daw ato mukatag. Motong nakahuna-huna ko pag uli sa balay nga muduol na lang kaya ko sa Ginoo kay ang Ginoo kanang muayo gyud siya sa ato ang mga balatian na nag-cry out lang jud ko, naghinulsol ko, niluhod ko sa Ginoo, tuod man ang Ginoo ni milagro sa akong kinabuhi. 2016 hangtod now 4 years ago nga giayo jud ko sa Ginoo. So yung anak lang ka maayo ang Ginoo igsuon kung nakay balatian duol ra gyud sa Ginoo, wala jud tay laing mahimo igsuon. May buntag kaninyo igsuon.